kahimtang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tuloy niya Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, Sir Ariel. Good morning, Sad. O sa mga sukunting paminaw. Mao kaya pinaglaing kalambuan sa itong panahon para karong adlaw, September 13, 2024. Gani alas 3 sa kadlawon ang sentro sa severe tropical storm nga si Bibingka nga naasagaw sa itong PAR kay nasigpatan kini nga naa sa 1,605 kilometro sa langang bahin sa extreme northern Luzon. Kini nagdala sa kusgon sa hangin nga moabot og 95 km per hour duol siyang sentro ug mga pag-uros nga moabot og 115 km per hour. Kini gibana nga nagalihok pa amihanang kasadpan sa kusgon nga 25 km per hour. Kini si severe tropical storm nga si Bibingka gibana kini nga musud sa tong PAR unyang gabi ug mugawas na pod unya ugma sa buntag. Kini si tropical storm nga si Bibingka wala kini siya direktang epekto dinhi sa tong nasod, pero enhance niya kining hanging habagat nga mao'y makaapekto dinhi sa Visayas, sa Mindanao ug sa Southern Luzon. Sa laing bahin ang trough aning severe tropical storm nga si Bibingka ang may nakaapekto sa nabiling bahin sa Luzon. Ug para sa tong forecast weather condition, ang Western Visayas ug ang Negros Occidental kay maksinatog mga pag-ulan tungod aning habagat. Samtang dinhi sa Metro Cebu ug lakip na sa nabiling bahin sa Visayas kay makasinati tagmundag umon nga kalingitan nga mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga panugdog kilat ug tungod gyapon kini sa habagat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, kasarangan ngadto sa kusog nga hangin nagaoros ikan sa bagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan ang puslabi dinhi sa tibuok Visayas. Dinambalod sa atong kadagatan, kasarangan ngadto na sa makusog ang pagbalod. Do wala ra tagisyon nga giliwarning karong adlaw, giabisuhan gyapon namo ang ato ang mga kaigsunan mga isda o katunay mga gagmay sakyanan pandagat na di usa mulawig karong mga panahon tungod aning pag-uros sa kusog nga hangin na makamugna og mga dagkong pagbalod. Dinhi sa Sugbo ang atong dagat nitaob gani alas 3:06 sa kadlawon ug munas kini unya alas 3:46 sa hapon. Temperatura dinhi sa Sugbo magagikan sa 26 ngadto sa 30 degrees centigrado. Atong sunrise karong alas 5:34 sa buntag ug atong sunset unya alas 5:46 sa hapon. Ug malang ka natong latest gikan diri sa Butan sa Pag-asa diri sa Mactan, kini si Manager Nagbay may buntag. Salamat, Sir Manny. Happy weekend. Okay, sir. Good morning. Inyog nabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatol sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes, September 13, 2024. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. May pangukauban kang kubra in action. Hanautat o paminaw sa'yo sa kabuntado.